Ingon nga ang Dios kanunay nagahatag og gugma. Ang paghatag og gugma kay mas bulahan kaysa pagdawat og gugma. Sa dihang mga anghel pa kita sa langit, ug bisan sa dihang gitambog kita, dinhi sa yuta isip mga makasasala. Ang Dios wala mohunong sa paghigugma kanato. Ang Dios nagsaad og dagkong mga panalangin niadtong walay kondisyon nga nakigbahin sa tanang gugma sa Dios nga ilang nadawat nga walay bayad. Kung maghatag kita og himaya sa Dios, kana nga himaya maangko nato sa katapusan. Kita kinahanglan nga mokulit sa atong mga kasing-kasing sa mga pulong nga walay sanga nga mamunga nga walay gamot. Ug magkinabuhi sa usa ka kinabuhi samtang naghatag og himaya sa Dios. Ang tinubdan sa panalangin nga uban kanato ug nagtabang kanato sa matag higayon. Kung kita mo tan-aw sa mga butang sa maanindot, nga walay pagdumot sa atong mga kasing-kasing, atong makabuot ang hingpit nga gugma. Kung atong hunahunaon ang Dios nga nagtan-aw, bisan sa atong makasasala nga mga kalag sa maanindot, walay hinungdan nga magdumot sa atong mga kaigsuunan nga tupad nato. Kung kita maningkamot sa pagtan-aw sa atong mga kaigsuunan sa maanindot, walay pagdumot sa atong mga kasing-kasing, atong makabuot ang hingpit nga gugma. Ingon nga si Abraham nakadawat og dugang nga mga panalangin. Sa dihang siya mitugyan alang sa iyang pag-umangkon nga si Lot. Kita usab makadawat og dugang mga panalangin kung kita motugyan alang sa ato mga kaigsuunan. Ang kasing-kasing nga motugyan nagagikan sa kasing-kasing nga naghuna-huna sa uban nga labaw pa sa atong kaugalingon. Kung kita motugyan alang sa atong mga kaigsuunan, ang Dios mahimuot kanato ug mohatag kanato og dugang nga mga panalangin. Ang pagkamapahitason mao ang pagbati nga nahigawad kung ang atong mga ekspektasyon wala matuman. Kung atong hunahunaon ang Dios nga naghatag og panig-ingnan sa pag-alagad sa labing ubos nga posisyon, ug naningkamot nga makabaton ug mapaubsanong kasing-kasing sumala sa mga pagtulunan sa Dios.
Ang higawad matunaw sama sa niebe, ug makahatag kita og pasalamat ug pagdaig sa Dios. Bisag ang uban dili magtrabaho, matinud-anon kitang magtrabaho nga walay pagreklamo. Kung magtrabaho kita uban ang panghuna-huna sa usa ka tag-iya, kita makatrabaho nga may kalipay ug kahimutang. Imbes nga mabalaka ko ng atong mga igsuon nagtrabaho o dili, kita kinahanglan nga adunay usa ka mapasalamaton nga kasing-kasing ngadto sa Dios alang sa pagtugyan kanato uban sa mahimayaong buluhaton sa ebanghelyo bisan kita kulang. Unya, makatrabaho kita nga matinud-anon uban ang kalipay o kahimutang. Ang pagkamapahitas-on nagagikan sa kasing-kasing nga puno sa reklamo. Kung kanunay kitang mag-alagad sa Dios uban ang pagpasalamat, mawala ang pagkamapahitas-on og reklamo, ug ang pagpaubos mo puyo sa atong mga kasing-kasing. Kinahanglan nga magpasalamat kita kanunay sa Dios, nga nagatabang kanato sa tanan nga mga sitwasyon o kahimtang. Kung kanunay kitang magpasalamat sa Dios, mawala ang tanang reklamo o pagkamapahitas-on sa atong kasing-kasing, ug mataw kita pag-usab uban ang mapaubsanong hunahuna nga takos sa pagsulod sa gingharian sa langit. Kung kita magdaig sa atong mga kaigsuonan, ang mga pagdaig mo balik kanato. Ang mga pulong sama sa mga lanog. Kung kita magdaig sa uban, ang mga pagdaig mo balik kanato. O kung kita mo saway sa uban, ang pagsaway mo balik kanato. Kung kita magdaig ug magdasig sa atong mga kaigsuonan, bisan sa gagmay nga mga butang, ang pagdaig mo balik kanato sa katapusan. Sama nga ang dagat mudawat sa tanang hugaw ug muputli niini. Kita kinahanglan nga adunay lapad ug matahom nga kasing-kasing sa pagdawat sa mga sayop sa ato mga kaigsuonan. Unsa nga matang sa kasing-kasing ang sama kalapad sa dagat? Kini usa ka kasing-kasing nga nagatabon sa mga sayop ug mga sala sa ato mga kaigsuonan ug nagputli sa ilang kasing-kasing nga komportable. Ang ingon nga kasing-kasing dili dali masuko o magpakitag kasuko. Apan uban sa malumo ug mapaubsanong kinaiya, kini makasabot ug mudawat sa uban. Kung kinsa ang buot nga giyahan sa nating karnero, kinahanglan nga mahimong usa ka nating karnero nga mas gamay pa kaysa nating karnero.
Ang Dios mianhi ni ining yutaa ingon nga nating karnero nga nagwagtang sa sala sa kalibutan ug nagkinabuhi sa pangsakripisyo nga kinabuhi. Kung atong buhaton ang mga pulong ni inahan, pagkat-on gikan sa panig-ingnan sa Dios ug mahimong usa ka nating karnero nga mas gamay pa kaysa nating karnero. Mahimo kitang katawhan sa Dios nga makadawat sa panalangin nga mahimong harianong pagkapari so walay katapusang gingharian sa langit. Ang sakripisyo gikinahanglan sa proseso sa pagkahimong mas dako nga sudlanan. Ang Dios naghatag kanato og panahon sa pag-antos aron sa paghatag kanato og dagkong mga panalangin sa katapusan. Kung kita makaamgo nga ang sakripisyo mao ang proseso sa pagdalisay ngadto sa usa ka mas dako nga sudlanan o kabubut-on nga paglahutay niini, ang Dios mopuno sa atong gipadako nga sudlanan uban sa mas daghan nga mga bunga ug mga panalangin sa balaang espiritu. Bisan ang Dios mianhi aron sa pag-alagad, dili aron alagaran. Kung kita mag-alagad sa usag-usa nga wala magtinguha nga alagaran, ang Dios kay malipay. Gihatagan ta sa Dios og pagtulun-an sa pag-alagad sa usag-usa. Naglangkob kini sa gugma sa Dios nga gusto nga ituboy kita sa langit. Ang Dios naghatag og panig-ingnan sa pag-alagad sa uban, sa labing ubos nga dapit nga wala magtinguha nga alagaran. Ang langitnong mga panalangin gitagana alang ni atong susama sa Dios ug nag-alagad sa mga kaigsuonan sa tibuok kasing-kasing. Kinahanglan natong mulahutay sa mga pag-antos, kay ang gingharian sa langit maatua. Samtang nagalakaw kita sa dalan sa pagtuo, kita mahimong mag-atubang sa lisod ug masakit nga mga higayon. Apan, kini nga higayon, temporaryo ug lumalabay lamang. Tungod kay ang gingharian sa langit, diin ang kinabuhing dayon, kasadya, gugma o kalipay, maatua, kita kay kabubuton nga mulahutay sa mga pag-antos.